wapag lawas ng kanding ho. Ako na ibalik ako na mga mahalin dyan yung mga 5 kijud. Kaya hindi lawas ho. Wapag yung puro man kanding ha. Kaya mahal maging kanding ron. Bakit Sure, more? kaya natin yung sakto. Tama po, bayad natin yung iban sa utang. Pasapar na. Hindi, pagkarong niya. Baligya ay bati ka. Ngita kung kanding ron. Ambag baligya ba? May diri pa sa bukid. Dali rin kanila doon diri ang matao diri. Sa bukid. Uy, namay kanding. Singgitan di. Boss! Baligya na, boss! Anak ko ra! Aron sabot ta. Napod ni marama na bayar. Ay, boss! Wala baligya ni mo na, boss. Pagkira, boss? Ay, ang iwan na, boss. Ay, mahal. Kanding ron, boss. Bakit more? Ay, boss, ngayon na natin nag-trisby, boss. Kay, ubayad pa kuha na, boss ba? Iyaw, kuhaan ka dyan nagmatinain. Ay, ako na, boss. Negosyo ra niya ako, boss ba? Ay, di ka nasagot, boss eh. Tara, boss, oh. 1, 2, 3. 3 mil ni boss. Adili ko na, boss. 5K dyan yung baligya. So, sige, boss. Tumagan ako si Sintos. Tara, oh. Dito na, boss, oh. Adi, naglalang ko, boss. Grabe, wag po ka, boss, eh. Nag-gusto mga kuha, boss. Ah, ikaw, boss. Kuy palit. Kalaso po, mga kay ka, boss. Di man ka, boss. Sige, ayaw na lang ako. Nakamay kang marmara ka. May angay mo. Di dyan madala ay. Karun ka. Ako'y plano anir. Anir, piknik ka ni Ron. Ako, din ako na hindi na. Mani, kawat. Na may kwarta'y bayad. Di na kait. Ani ba man siya? Magaling kang Nawar. kupal ka. Nami! At tisak may. Lagi naman naman tikagbalin. 1 hour later. Intag impas diba ang di na karon. Wapo rabi aking lawas oh. Tiba-tiba din kuha ni Ron. Sensya din kuha ni Ron. Dali rin mailad ang tao sa bukid. Nawa po sa. Ani rin tingnik na ko ron. Dahil na ko ni ba. Ani siya guys. Igot na sa lubi. Sunod. Kuha na ko itong papel na naisulat. Tara. Kita man niya. Tanawa guys. Mana. Sunod na kong buhato na ni. Tangan akong kwata. O tanawa guys. Nani kwarta. Dira di kay kiyas ang tagsiya. Paon na akong kanding. Paon na ako ni. Hinta sulak ang tagya. Arin ko. 8 hours later. Paon sila akong kanding kay hapon na. Uy! Wala naman akong kanding diri. Dili naman ito dapat. Uy! Namin nakabutan ra kwarta papel. Masang na ko. Uy! Kwarta gitu. 3 minutes. Paano papel mo? Masang na ko. Akong basahan be. Pastilan. Isahan juga da. Gikawat na ko og kali kay dili man ta masugot og kaliton sa personal dili na ni bawi kay na palit na nako ning kini salamat pre saan jud ko to bayra ba asa ka to dapita napagurto sunahan tugtaw sila A few minutes later. Inan siya jud ko ni kandingan eh guwap kay lawas oh. Isahan gapon. Uy, namang tag-iya. Boss! Boss, kuha na ko ng kanding. Imo mo din ang ikuha. Wala na, boss. Yan ang bayad sa mga oh. Dili na ni mo pwede makuha. Nabayaran na na. Parte yung maramahan mo ba? Sa unar juga. Naman dyan ang negosyo, boss. Wala juga mahimon eh. Kumato kag barangay, boss. Lubi juga. Kay bayaran naman ako. Imo naman ang gigunitan ng kwarta oh. Di na pwede mo bawi. Ang iwan ng tabos ko eh. Kung ilang ni gamay. O sige, wala na problema. May 200 diri oh. Oh. 200 na na. Ikaw na boss. Salamat po sa. Ari na ko boss. Maruma, tiki ka ba? O sige na boss. Oh, anarang skate. Kamu mabayar dara. Ayan, narang skate ninyo. Kung pagayang tag-iya. O, tanawa. Kuha na akong kanding. Dalira kayo na iladon tao sa bukid. Wala guys. Dalira mo taman na. Kung nagustuhan yung video, okay.
follow. Bye-bye.